nahigugma kanato si Kristo o mihugas kanato sa atong kasalanan pinaagi sa iyang dugo o gumihimo kanato nga usa kagingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Alleluia. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga binati kong magkaigsunan sa ulugon nato kining Santo sa Misa, una sa tanan alang sa itong hiniusa nga pagpasalamat sa Dios sa tanan gayon nga mga grasya nga atong nadawat gikan kaniya. Sunod ini Santo sa Misa, pangayoon nato sa labang makaagahong nga Dios, ubo sa pagpangama sa atong segunda patron, San Antonio de Padua, ang grasya sa kalinaw sa tibuo kalibutan, ilabi na diha sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ingon man sab atong pangayoon sa Ginoo ang grasya sa kaayuhan sa tanan atong maigsuong nagmasakiton, ilabi na ni Chinchin, Indegret o mga kaparian, o usab pangayoon nato sa Ginoo ang grasya sa kaluwasan sa tanang mga kalag sa purgatorio, ilabi na gayon kanila nga atong mga mahal sa kinabuhi. Mga igsuon aron mahimo kitang takos ug angayan nga mosaulog niining santos nga misa, hinulsulan na nato ang tanan natong nahimo nga mga sala, batok sa Dios o sa atong isig katao. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makaagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa nga tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta niya kita ngadto sa kinabuhing dayon. Nakasala kami kanimo, ipakita ang imo kaluoy ug luwasan kami ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Ginoo. Himaya sa Dios dito sa langit, mga tao
dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Heso Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag tang sasanla sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw ang nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangabuyo. Himaya sa Dios dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga miabli ka namo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo o sa paglamdag sa Espiritu Santo, itugyan nga muyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kayong gasa ang among gugma, madugangan o mulabi o kalig-on ang among pagtuo. Kini among ibangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Maglingkod ng tanan o mamati sa mga pagbasa sa mga pulong sa Dios. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa ug si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginla ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay priso dinhi nga wala buhiin ni Felix, ug sa akong pag-adto sa Jerusalem,
ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo. Mipasakag sumbong batok kaniya ug gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makaatubang sa nagkiha kaniya o wala siya kahatagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan, sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Hesus nga nabanhaw kuno matod ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton ni ining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya Husaya. Apan miapilar si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Day kang ginugalag ko, tibokong kaugalingon. Day kang iyang balaan nga ngalan. Day kang ginugalag ko, o gayawi kalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo nagbuta trono dito sa langit, kay mingon ngang kalangitan hataas labaw sayuta. Saingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga madlukon kaniya. Maingon ngang silingan layo sa kasadpan. Saingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbuta iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit, ug ang iyang gingharian nagahari sa tanan. Day kang Ginoo, kamong tanan niyang mga anghel, kamong gamanan diha sa kusog nga nagtuman sa iyang mga sugod.
Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit. Ang Ginoo maanaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human sila makakaon miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, at ti man na ang akong mga nating karnero. Unya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, at ti man na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus miingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo, tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kon siya gihigugma ba niya. Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, at ti man na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ra ang nagbakos sa imong kaugalingon, o nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang nanimo, idupa mo ang imong mga kamot, og lain na ang magbakos kanimo, og dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Namati ba mo sa unang pagbasa? Uy, namati ba?
Unsa man to'y istorya ato? Hala, mga tiguang na daytanan kay wa naman kalimot man dason. Istorya kabahin sa pagtaral ni Pablo, no? Niya sa maong istorya may isuon, usa lang ako ang nakita nga angay natong katuunon. Unsa man katong giingon ni Festo, no, kay gusto man nga pasilutan sa mga pangulo, mga kadagkuan sa mga Hudiyo, pasilutan ni Festo Pablo. Pero sa gisulti ni Pablo, dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka tawo nga dili pagani siya makaatubang sa nagkiha. Meaning, naay gitawag og due process. No? Dili pwede nga kumo kay naay hingsulti, tuo lang kaditso, unya hukman ni mo dayon binasilang sa usa ka side ang usa ka tawo. So kinahanglan nga naa ang pag-atubang sa duha ka habig, ang sinumbong o ang nagsumbong. So nindot nagsuon, no, ang mga Romanhon kay naa sila nang gitawag og due process of law. Timbang-timbangon una kon kinsay nagtug-an sa tinuod, no. Unya kini kuha ni sa akong atensyon kay sa atong panahon karon, grabe ang mga tao sa atong panahon karon. Wa man unta mag-eskwela og abogasiya, pero nangahimo na mga huwis. Kusog kaayo muhusga, muhukom, mauto na siya, dautan na siya. No? Grabe ang mga tao karon, makadungog lang istorya na ama uba maudyo na siya. Bintahapod ang hukom nga himuon pabor alang sa tao. Mingon tingal nga, bitaw kana bitaw siya no kinabuutanan. Kana bitaw siya no kinamaadjuhang tao. Mainta og ngana nga hukom atong ihatag, dili ra ba ang opposite? Abti kaazo ang tao mohukom nga siya dautan. Nganuman kay ang atong mata kusog kayo mutan-aw sa uban. Ha? Kusog kayo ang atong mata mutan-aw sa sayop sa ubang tawo. Pero pangutan-a sa iyang sayop, di ra ba kakita? Ang makita niya siyang kagalingon ang mga nindot, pero ang mga bati nga naa niya di niya kitaan. Pero ngadto sa iyang isigataw, di niya makita ang mga nindot sa iyang isigataw. Ang mga bati rapod. Maubitaw nga naay isulti ang atong Ginoo, ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman. Di ba? So hinaot maigsuon, no, nga before ta manghukom sa kinabuhi sa uban, tan-awon sa nato ang atong kaugalingon. No, kay mahinumdum po ko atong giingon bitaw, nganong magkugi makaukuha sa puling sa imong isigataw nga naa may troso sa imong mata. Meaning ba, abti ka mo tanaw-tanaw sa mga ginagmayng sadyop sa imong isigataw, kurang imo perten nagkuha, wa jud nimo makita aron makuha nimo na. So mao na karon gitudluan ta ni gitawag og due process of law. Before ka manghukom manggaling sa kinabuhi sa uban, hala tukia pag-adyo aron dili ka masayop. Mao na gitudlo sa mga Romanhon nga dili batasan nila ang pagsilot sa usa ka tawo kon wa pa maatubang og
makasulti kabahin siya ang kaugalingon. So hinaot nga makakaton ta nining maong mapamaagi sa mga Romanhon nga naa ang gitawag due process of law sa usa ka tawo. Diri sa Ebanghelyo ni San Juan, no? Ani gisukna sa atong Ginoong Hesus si San Pedro ang pangulo sa mga apostoles, no? Kung gihigugma ba ni Pedro si Jesus, makapila to? Makatulong. Nganong di man makontinto si Jesus o kausa lang pagpangutana, Simon, gihigugma mo ba ako? Unya ang tubag ni Pedro, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Ngano mag sigihan pa man, nganong paabuton pa magkatulo sa may rason ana? Kabalo mo o wala? Uy, ha? Unsa? Maigsuon, ngano nga miabot pagyo sa ikatulong higayon ang pagpangutanan ni Jesus kung siya gihigugma ba ni Pedro. Tungod kay gusto si Jesus nga iyang pabawion si Pedro kang Jesus. Makapila gilimod ni Pedro si Jesus? Di ba makatulo? Kung gisakitan si Pedro nga gipangutana siya ni Jesus, makatulo kung gihigugma ba niya si Jesus? Gisakitan gani si Jano nga gipangutana sa makatulo. Unsa nakaha ang diha ni Jesus adtong makatulupod niya gilimod si Jesus? Gisakitan magani siya, igo lagi pangutana, gihigugma, katulog, ibalik, naglain na gani ang iyahang gibati. Sani nakaha ni adtong panahon nga si Jesus gitaral na dito na sa palasyo sa gobernador. Unya si Pedro gipangutana, makatulo nga di ba kauban mo? Gilimod ni Pedro si Jesus sa makatulo. Sakit kaayo. Mao nga karon niining pagpangutana ni Jesus kung gihigugma ba, iyang gipabawi si Pedro. Mao nga katulo pod niya pangutana kung gihigugma ba ni Pedro si Jesus. Unya naa ang sugo ni Jesus ngadto sa iyang gipili nga unang mupuli ni Jesus sa pagkapangulo sa iyang simbahan nga gitukod, si San Pedro, ang pag-atiman. Una, ang iyang mga nating karnero. Unsa maning nating karnero? Kinsa man ni sa iyang simbahan? Kadtong mga gagmay, kadtong mga maluyahon. Di ba? Ang nati nga na mana di man pariho kalig-on sa mga dagko. So una gyud nga buhat sa pangulo sa simbahan magtan-aw o mag-atiman sa mga maluyahon nga mga membro sa simbahan, katong intaw mga luoy nga mga membro sa simbahan. Usa pa ang mga lig-on. So mauna ang gihimo ni San Pedro, ang unang Santo Papa diha sa simbahan nagituko ni Kristo, ang simbahang Katoliko. Naa ang pag-atiman, naa ang pag-amuma kanila tungod kay sugo kini sa nagtukod sa simbahan nga mao sa Kristo nga kinahanglang pag-atimanon. Nakasabot ba mo atong giingon nga, Simon, sa bata ka pa, ikaw ra ang magbakos sa imong kagalingon o makaadto ka sa dapit nga imong atuan, gustong imong atuan, apan ini katigulang na nimo, idupa mo na ang imong makamot og lain na ang magbakos og dadon ka sa dapit
nga dili mo gustong atuan. Unsay gipasabot ani ni Jesus? Ang kamatayon ni San Pedro aron paghimaya sa Dios. Sa unsa mang paagi namatay si Pedro? Nasaid ba mo ana? Uy. Wala. Si Pedro namatay crucifixion gihapon. Gilansang sa krus. Pero dili sama kang Jesus. Siya mismo mao mi request nga ayaw ko ilansang sama sa kadtong naandan nga paglansang sama ni Jesus. Siya gilansang sa krus nga tinuwan. Oh. Tungod kay para niya dili siya takos og angayan nga mamatay sama sa kamatayon ni Jesus. Pero sama ra nga naghalad po siya sa kagalingon aron himayaon ang Dios. So kini si San Pedro nagtudlo kanato, no? Nagtudlo kanato nga kinahanglan ta nga mo sakripisyo tungod og alang kang Kristo. Kay dili gyud makabaton og kaluwasan ang tao kun dili siya moagi sa daghang mga kalisdanan ng pagsulay sa kinabuhi. Atubangon jud ni siya. Dili pwede nga daganan kay unsay giingon ni Jesus sa katapusan para kang Simon Pedro, mingon siya, sunod kanako. Ang tanan nga mahimong tinun-an ni Kristo mosunod jud niya. Dili kay mulihis or muuna baka meaning dili na si Kristo ang maoy puntari o giya niya sa iyang kinabuhi. Kinahanglang sundon. Mao nga unsay gibuhat ni Kristo ato pong pagabuhaton. Kung giatubang ni Jesus ang mga kalisdanan, atubangon po nato ni. Kung dito sa krus namatay si Jesus, kinahanglan po dito ta magpakamatay. No? Aron nga kung asa si Kristo, makauban po ta niya. So mauna paningkamutan nato sa atong pagkatinunan ni Kristo nga musubay ta sa bugtong dalan nga maghatod kanato sa atong kaluwasan. Si Kristo ang Ginoo. Atong ipadayon santo sa misa, atong awiton ng awit alang sa paghalad sa mga gasa.
kaginong sa tanang kalibutan kay gikan sa mga mangitago na dawat ang mga mangilat kanimo ang panibusyo tagrama sa mga tao mahimo kini nga kalanoon sa kinabuhi alang kanamo. Daygon ka Ginoong Dios sa tanang kalibutan kay gikan sa imong kamangitago na dawat na mo gamanggihalad kanimo ang binong nga busyo tagrama sa mga tao mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Mga igsuon bagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan ang makagagahom sa nga tanan. Tan-awa nga maluluyon o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug aron imo kining madawat ang pag-anhi sa Espiritu Santo maghinlo unta sa among mga konsensya kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay o makagahom sa tanan, angay umatarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo, gihalan nga mong sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa baghalan siyang kagwalingon tungod kanamo. O diha sa imong atubangan, nanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad na dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. O busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana, usana sa kahitasan. Daingon ang nagaadhi sa ngalan sa Ginoo. Usana, usana sa kahitas.
Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Ihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan, gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaydo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mo balik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Hesu Kristo, lagahalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan, nga moatubang o moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga magaambi sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, kang Senior San Jose nga yang bana uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog ang tanan, magdungan kita pagsangpit sa to langit ng amahan,
atong gamiton ang pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Anaa sa mga langit, pagkaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa lahagi ang kalan unamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Og dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno alowasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw dining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato kari pagitang timaan nga kitang tanan mga managsuon panagdait mana kaninyo. Peace be with you.
Dios nga nagawagdan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga naghawagdan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalihinan. Magaigsuon kini mao si Kristo, siya mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang nga mo kalawat kanimo apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
dagop kanimo o kalipay hangtod sa ikamatay. Palihog manidog ang tanan. Magampo kita, O Diyos, kan sa mga misteryo naghinlo og nagpakaon ka namo, itugot ngang ilang gigasa nga pagkaon, magahatag unta ka namo sa kinabuhi nga dayon, kini among ibangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Niningutloa akong ipalangat kaning tanan ang akong kinasingkasing nga pagpasalamat sa iyong pagtambong nining santo sa misa alang sa tanan nga niya atong hatagan sa masipang pakpak. Ato sang pasalamatan ang atong mga lay liturgical ministers, atong altar servers, atong si Manerista, atong hatagan sa masipang pakpak. Ato sa mga pasalamatan ang atong choir, wapako kaila. So, ato hatagan sa masipang pakpak. Niya, salamat kay daghan ang nanimba. So, nalipay ko nga matag-adlaw akong nakita nga daghan ang mihatag og panahon para sa Ginoo. Niya, kini maka patabang yun nato nga makapaduol, makapasuod nato sa Ginoo. Niya, nindot po nga sugdan ang adlaw diha sa pagpakiguban sa Ginoo. No, painumdum ko ni San Isidro Labrador, no, before siya mo trabaho, muadto jud siya sa simbahan kay gusto siya nga unahon yun niya ang Ginoo sa tanang adlaw siyang kinabuhi. So, mauni ang atong gihimo na hinaot nga ang Ginoo nga atong isimba magapanalangin o magabubo sa daghang magrasya ngari kanato. Ang Ginoo maanaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Sa ngalan ng Samahan sa Anak, Espiritu Santo. Amen.
Reyna sa langit paglipay, Alleluia. Kay siyang nahimo kangayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Diyos, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Mag-angko kita, O Diyos, sa tungod sa pagkabanhaw sa iyong anak na si Jesucristo among Ginoo. Naglipay ka sa kalibutan, itugot na namulog kami at tungod sa iyang binahan ang Birhen Maria. Pag-aangkon kami sa mga kalipay sa kinabukid ngayon. Amen. Ngalan sa Ama at sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Salamat po kami, mga antekerahan mo. Kanimo, Birhen sa Rosario, mahal na mo nga patron. Putli ka o balaan mo, inahan kang mapinanggaon, matinabangon, ugmanulun. Padayon kang pagadaygon sa tanan nga lungsuranon. Ugon ta magmalambon pakiling, lungsod na makasaysayan mo. Mapasalamatong kami, mga antekerahan mo. Kanimo, Birhen sa Rosario, mahal na mong nga patron. Putli ka o balaan mo, inahan kang mapinanggaon, matinabangon, ug maluluyon. Padayon kang pagadaygon sa tanan nga lungsuranon. Ugon ka magmalambon pakining, lungsod nga makasaysayan mo. Ugon ka magmalambon pakining, lungsod nga makasaysayan mo.